kabalo ka ba nga ang dunay duha ka sistema sa weather nga importante kayo nga magdiktar sa ato ang direksyon sa hangin o kahimtang sa panahon. Kining high pressure area o low pressure area. Diin ang high pressure area gi-associate niyo og maayo nga panahon, samtang ang low pressure area bati nga panahon. Kaya ang high pressure area ang hangin pagawas o ang low pressure area pasulod ang yang hangin. Ug mao po kini magdikta sa atong direksyon sa hangin nga karon ang high pressure area diri sa mainland China o ang low pressure area diri sa western portion sa kadagatan sa Pilipinas. Di ang hangin ni Horos amihanang silangan. Pero mga kapuso, padulong na ta sa ting init, diin mobalin ang posisyon sa high pressure area nga diri sa imabaw sa Pacific Ocean o ang low pressure area ari dapita sa West Philippine Sea. Diin ang hangin muhuros na gikan sa Pacific Ocean o gitawag nato easterlies o hangin sidlakan ning kining matang sa hangin init o dry nga mao kini makahatag nato og init nga panahon sa magsugod sa Marso ngadto na sa Mayo nga gitawag nato ni og dry hot season o summer sa Pilipinas. Mga kapuso, kabalo ka na. Gikan diri sa buotan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.